Yan guys, part 3 namin si guys. Please subscribe, like, and sa mga channel. Maraming salamat. Part 3 nito. Nagamay ka na. Tapos.
kamay. Kamay sa anak. Anak ka kamay. Ikaw. Anak ka kamay. Up.
sa pagkaw kitlog ug manok sa ha. Natanang hayop do ito ayaw sa. Lamang loob, stanay kaliskis, pasayan, lamang loob. Limango, bawal sa ha. Pinagbalot. Huwag kang kabalot.
Apple! Why? Lumalat ko dyan po.